raman dyan giingnan nga na ami presentasyon. Maligo sa si Zaza, ni kumana dyan ligo, dyan ama nagkuha nagkuha kaya mo dyan nga pahilakon. Hilak ba ka dyan, tanawo na ito, dyan hilak pa si Zaza. Good morning, July 4 karon, nag-birthday karon ni Ate Lilian. Unza mo dong mi sa ilaha kay naami gamay nga surprise ni da. Unta malipay si da. Nga karon ni jang birthday nga na sahog mi. Kita-kita ra sa ni abot na marito unsay may tabo. Tapos mayorog si Tiri guys, guys di anak ko sa iskina pa dong ila Ate Lilian. Unza wa pa sila Tiri. Nay mga bata dara nagisaban naghuwat ko nila Tiri kay nahuhay man sila kawa may sakjan na nagatang sila gabalabal jarik maghuwat nila para denggan na may tugbang dito ila Ate Lilian nga bahay. Nakalisid-lisid ko bit-bit kay ida ko gida nga kuan parang Ate Lilian. A few moments later. So okay Jad, dali na. So okay na kanang ilang sidecar, grabe oh. Huy, nagbilahan, kitaan. Ano man na yor, bagid-bagid man. Ha? Nakatay ka? Buang na. Okay guys, palpak man gadud kay pagtagbong na Maria sa tililan ning guwa to. Sorry, ako kadangag. Arag-ilarag. Sa tililan, sakpan man ni, bis kay bodong nami. Why? Lagan man lagi. Sakpan na inuun ni. Di nagatod ko sa ikin. Napalapak. Hoy nga kaanang garaan yung tuba. Di gihapon, di gihapon may palpak din. May birthday te. Nara may presentation te. Lagi mo ning kuan kapag ginadapit ta. Kamong gidala man madto. Ano sa kay awa pali kulig. Di sa gagi ka nagdadam ka pa. Batima. Dahil na Miss Ila guys, awag kasi madadyo nagamang surprise kaya nasakpan man yung pagtagbang ko naman ito sa pagkilig. Diha, man ito sa unahan yung kitan man yun, bisara na tago-tago simbahan. Uy, naman gihapon may presentation, nagabong matang plano kaya nag-arhi na mangayo ko numi, enjay nga na dya, nag-abri ko na enjay nga na dya, ato na nga mong presentation. Saan ba pag nahitabo nga, diha man dahil diritos kuan. Ditos, doura po sa mangyagi, nasakpan mi. O, ngagang buhatan karon. Amo salaman dyan ka na naigipaligo. Amo na raman dyan giingnan nga na ami presentasyon. Maligo sa si Zaza. Ni kumana dyan ligo. Amo nagkuha nagkuha kaya amo dyan nga pahilakon. Hilak ba ka dyan. Tanawo na ito. Dyan hilak pa si Zaza. Guys, kaya pa mas Ate Lilian kaya naligo pa man. Madyo ka na dyan pag umangkon si Jundi. Amo gibinuangan nga mabdos ko. Kat-kat na doon santul ya. Kaya santul. Usa ka sa kubag nga santul. Amo ni hutog kaon karon labog pa sa Ate Lilian magligo. Okay? Sayang magadzapod dyan, tamis sarap ako nun eh. Salamat ka, Adjun Day. Ginoo ko ning tugad dyan nga mabdos ko dyan. Madag dyan mahilagan ko na ko, be. Mabdos ba? Magkab ko dyan kung adlawa kay kaon mo ko daas bahay pamahaw kay arong derkansi kay ladyo-ladyo. Aw di man ladyo, daura man inuon pero kuan lagi dyan kunuhay og kananay dugay pa maka paniuto ba di mabunta sa dito. Kansa ka santol. Baka naman. Baka di ko kutsilyo. Pangadyo pug asin. Paniti ko na terkaloy, jawa man pamahos mayor ma. Daot kayor. Kapire mo kikaon dito sa bahay, awi kaon gi. Inom. Mo de katong kape diri hubasok sila lagi kanang mayor. Ngilaw kape. Daga hadia. Lami adia. Tapos le sa asin. Ngano di ba ko palit yor? Mauna. Tamo isa. Kita sa ila Mario. Mora klasiya. Mora klasiya. Agpanit tres lim pero di surat tamisa. Hi kids. Guwapo. Abo di apa Kinis yung mayor. Pungkol. Kinis mayor, magpapupanit na he. Pungko buti ni. Nga na magpanit sa to. Pungkol dara. Hindi man magpanit, ako ay papanit-paniton. Nga ni magpanit og sa tol. Ganahan ko ikaw. Sumangi kay tinapuan. Namang napungko. Ganahan ko ikaw kay mo pa may samsamot. Wala nailanay laman dito ang panitan. Na, labi ang pinalitan ni mo, te. Oh, tanaman, ligid na.
Salamat eh. Ingani purma og, ingani na purma sa panit nga natangtang. Ako ko paniti. Panitan be. Sila nagliso. Kini ako ni kay orange. Wapo gyud kini. Ako. Dami dati. Ilabi na gayud. Dati dati kaya yung Ilabi na gayud og orange na ang ihang panit. Lami na gyud kayo. Pwede ko nga habla kay. Nga lagi istoryahan sa inahan ni Mayor. Madulis Mayor kay wa matak di. Di ma. Uy, wait tagok floor. Ingat mo pwede ko wait tagok. Kay mo ingan man nagmamang Mayor ug mo tumis ila. Uy, maayo gayud kay ani anak kamo. Ano ganis Mayor kay wa matak di. Ingon ana gyud siya mo istorya kanimo. Dingilan mo ate. Ngay bitaw tag magdan. Dili man gyud ko butbuton nga pagkatawo. Wala siya nga na. Wala ta kahibalo, di siya na niya kuha ng iyang tinulungan nga ingon ana dang. Gagagag kan katawa ko. Dili mo man lang kunin yung tigpanit ani oy. Dagan na floor kamo kuha ko yung Kaya pinalitan. gawan yun kanang ikaw na pay panito. Di ko mo nga na matagagan ang kamot. Tagok na galing ang kamot. Damage to property. Okay. It's your time to panit. Din ako. A few moments later. Kami ni nga hingaw ni mo hibaw eh. Ang gimo jo kay di mo pudla jo. Ini nga adlaw special kay bisan dili mi social kay mo hapon ni mahal. Karong adlaw ara na mo paya kay birthday sa sulod na mong higala. Sa among kapobre imo ila, mao ka dun ay lahi ni mo nila. Ang uban kusag magpakuban pero ikaw kusag magpauban. Kami swerte kay nami ate nga wa si ate kusag pa din kung diskarte. Ang imong situation mo ay among inspiration bisag maglag na tag-location hinaot padadon na during communication. Happy birthday sa among ate nga bisan magdi parente araming kakampante. Among panghinayot nga way madaot sa imong paningkamot ug bisan ug wa migi kaamot ug gasis ka mamaot. Among nga ate hinamdumi nga sa kanunay na arami. Unta malipay ka sa adlaw nimong natawhan kay sa pagkaon amo man kang asawhan. Pinangga ka na muti ug pinahod ka na muti. Kay ikaw among ating karon nag birthday. Handa sa di pa ta magsugod sa imong party na arami nimo isulti. Padadyon og pangumbati kay aron masunod pagkakaabante. Once again, happy birthday sa among ate. Happy Birthday! Hi guys! Good morning! July 5 na karon. At wala ko maka-vlog hapon after itong nagtubi sila Lilian kay nalingaw mi dito kananay. Tigmo-tigmo. Ayan. Buntag na karon sa adlaw nga Domingo. Namukaw na sa Jo. Di ako bisita dari namukaw sa Jo. Wailain kay laman mo dani dia. Kay laman mo dana. Dang bisita dagi pakape na mo og dapay gamay pan. Kay laman mo dani. Ay, bisita na mabuntag sa dun kay wa pa bastiri mabakod ako signing at ubang kay. Di day ang uyab dari bago. Ano na day? Si Mayor baga. Ogoy, ang bisa Dali sa Mayor, ha? timer day ka. Di natawag pa man duha mangkukoy uyab. Aron ko na yo, royab ko na pod mayor. Mayor. Sugot pa kayo. Mayor kahit tambagi ko sa mga problema. Ubusot sila sila boy, makana na ko siyang father nga joker. Nabutan nga bata. Ilang una ingana ilang una. Paraway, ang iyalaman ng kontra, tanduay. Ag ako, di man ko mainom. Di kape na ni undang na. Kape. Mayora dala sa Mayora. Ikaw ang pagkasawon ron. Ilag. Ila ko yung kasal. Buwag ta. Hay wag mo wa pa stiri tigbasan karon nagbayad ra pa tug sundang bag ora pa mig sundang. Adyo bulag. Mig palit mig sundang bag oras naging adlaw unsa imong nga binuangas tiri. Dali sa Mayora. Dali sa. Agoy. Dali sa. Pisor lang. Bitaw guys si Kuya Eddie Boy basig injong ma-misinterpret nga kanang sa niagi na mga vlogs ngayon nga hubog to siya. Mao di ijang batasan kay buntag sa juwa manggajud ni siya na hubog. Mao di ija ha kanang Lagi kung mao. lagi lipay-lipay ra Dali gud. suko din ka. Man haram silang giingnan. Si Mayor lagi. siguro. Suko siguro si Mayor kay wani mo tawag. Day.
Wapas diri ka na kay wa ka bakod kay gahapon. Naglaag man mi. Kapoy siguro. Gabian na mi gapon. Tanawa. Daywelde. Ning hambon ako daywelde kay nag-uban me. Wa nagbisyo, mga ingan ng mga bisyo. Oh. Hambo na. Tapos nga ligon, gali kay bitukon. Agay, tukon man di ay. Sa dila pa nga mo katawa man. Legon ko ra tukon. Oh, Ijang ang anak. bata. Wap dong. Sige dong. Wap. Wow. Hi manabilin. Hi, Ate Bilin. Kamusta ka dia? O si Apple, si Dandan, o si Bunso. Ninole. I-great na tanan. Pamilya. Daywelde, dungdung, nitino. Makaingin Medyo, mo medyo. kuan, makaingin mo nga hubog pero di mo din ijaha kay kuan din sa baka na happy and funny person, mo na isang personality. Ako, Pero buutan ka adto ning tawo jud kay di man po ko makig amigo makig close og mga krunto. Madyon man gadto ni sila. Kurente ka, muragil kurente. Mao lagi. Di may mo Mayura, dali sa Mayura. Tadlawa, lain na. Pero de bra. Di Mayura, na lagi dali kurot sa- ka kay kurot de bra mga amigo. Pero di mo kurot. Na, Kurot man may. Kurot man may ikaw kurot. Na, Lagi. Ano po? Nga na jud na. Mahilak, malimpog ko dan na. Anja ka na musimba ko karon kay Domingo man. Anja, ang tawag gusto rin kay makalaglawan ma-entertain dyan, no? dari kay magligo na ko. Ako, mag-inom tayo. Lasing na ako sa ano, Kape. tanduwa ito. Pero Hindi ko Kape, talaga kape. itinatago yung ugali ko. Baka nakawin yung ugali ko, lalo na ako walang ugali. Ako na, wala man sa akin. Ako raluy. arang luga. Raluy. Wala na talaga akong ugali. Nako. Eh, maong ija ko nang ipagawas ija ang batasan. Nga nalagi funny man si Ija nga pagkatao. Jagaraon bitaw. Ja. Makaingan magpahubag-hubag naman ko na si Ija pero wala siya nahubag. Ija ra nang kuan para malingaw pud mo ba. Pero bisag kami gani, bisag di ko mag-vlog mo si Ija kay gusto man si Ija nga daghay taong malipay. Di ba tay? Yes, sir. Pero di na si Ija, ang di na tatay. Ija Ang tatay, wa bagalig ang asawa na pa. Mo inom ni si Ja, pero di jud ingon og kanay kuan ka ng mga video na mo ni nakainom pero ijang todo oro pa hubag-hubag kay arong malingaw nga na ba para daghay malipay. Alas 6 pagus bentag dari mapag pag mata na ha? Sexy na kuno si Ja. I'm 60 for your love. Dito. Pagkaon Hay sa man. na. Nari. Kay Tay, mabusog. pakanan do ko tay. Masuko ko na nay ugang igsoon og di ko nimo pakanon. Masuko. Lisod pag di pa kan buntas ka. Ako na luoy. Arang. Dai, tawag si Tatiri dai, ing na sa bisita dai. Di ba dong? Devil nitino, di ba? Wala tayo tinatapanan ng tao. Masaya lang, no? Yeah, ganyan lang. Importante, masaya tayo, no? Kanta dong. Dong. Kanta dong, tay. Tawagan mo nga ako, tay. Sa ano? Doon na rin binunito siguro. Matuloy kag binuno nito. Karoon na. Magansa man ka magtrabaho? Trabaho. Trabaho kay aktor. Luoy. Actor good.